Edsel. Apay manin nga kasi may tipapel mon. Nagbabaman ti score mo na. Kaya di ba nag-review kayo ni Daddy, apay man nga kastoyin ngay. Tulang ti check mo out of 10. Kinapay nga kastoy ni anak. Ti damag na toy. Yes or no. Ngim apay nga true or false mo ti insumbat mo anak. Ay na. Dabagan ka ulit na sumbatam. Patay na ba si Rizal? False man. Ay na, kasano man nga naging false ni anak. Ti damag na to'y, yes or no? Nung damagan ka ulit, patay na ba si Rizal? Yes or no? Mama, makisisbo na. Hindi nga makisisbo ka man nun, nagado nga rason mo, umisbo ka ta ni Arinola. Umukon ka. Sumbatam ki din, yes or no? False, ma'am. Apo, kasano ngay manan nga naging false, ana? Patay na ba si Rizal kunana? Kinatay mo't ni Rizal, di ba? Isungarod nga adad di antipiso. Tanatayan ni Rizal. Isungat isungbat na to'y, yes, tanatay ni Rizal. Nawatam? Ay, naapo. Ato ni number 2. Sumbata manan. Patay na ba si Ferdinand Magellan, anak? True or false? Awan din nga to ti sumbat. Mama, makain-inom Makain-inom na, nagad-ado nga rason mo. Kay, isarding mo man pa ilang ata, mangala ka kanot ti danong tamakin-inom man ato yun. Wan, ikabil mo ti pinggan, taano hang nga mabalang kani, ka-floor wax ko tatay. Tanaw, may kabil ti pinggan. Wan. Sungbata mon. Patay na ba si Ferdinand Magellan, anak? True or false? False, ma'am. Ay na, Apo Edsel. Kasano ngay nga false man? Anya, tinangdang tilapayag mo ngay. Ay na, Apo Lakay. Ang pingiting kabil mo tipinggan. Ito lang mga laki, dano, may kabil ko ti pinggan. Ay na, Apo kayo nga duwa. Agpada kayo lang nga palag. Tikunak Lakay. Ikabil mo di baso dito ipinggan, tano hanga mabalang. Kita man nabalangan. Nawatam. Ulitak di baso, ikabil mo to ipinggan. Tap nun hanga maibalang dito ka-floor wax ko na awatam. Winain. Sungbatam. Patay na ba si Ferdinand Magellan, anak? True or false? False, mama. Apo, kasano ngay manan nga naging false? Kit ni-review da kata. Una ngamin, mama, no ni Ferdinand Marcos, mama. Edsel. Kasano nga naging Ferdinand Marcos aday ngay? Magellan. Ay, nalakay. Kaya manahin ko na, di ba ko ram, ikabil dati baso dito yung tipinggan. Apo nga talaga si kayo nga duwa. Agpadpada kayo lang nga palang. Hindi kayo nga makaawat. Sika timong review ta anak mo, Agpadpada kayo lang nga di makaawat. Sige, isurom ta anak mo, sika timang isurot ta anak mo. Agpadpada kayo lang nga di makaawat. Padpada kayo lang nga palang. Surmam, tana mo. Kung nagririga nga rin ti damag daday. Kisan nga gusto mo din naramid ka. O diba ako na mga lakti danaw, ikabil ko ti pinggan. Kinadi may kadwa ko na mga lakti basaw, ikabil ko ti pinggan ko na diba? Kung daday. O, gusto mo din naramid ka. Nung daday. O. Patay na ba si Magellan? Nga nga, napay nga. Kadwak lang nga naginom di kalman anak.